Sir, excuse me sir. Upalit kag sakyanan. Sakyanan? Nagproblema man gani ko aning motor kung sahod pagayo, sakyanan na pagaha. Sir, barato ra ba kayo ni sir? Bisag barato na, di gyapon ko kabalitana kay wala ko'y kwarta. Sir, wala may limit ang ruta ni sir. Bisan asa ra gyud ka pwede maabot. Anak ko, wala ko'y kwarta, dili ruta. Sir, pasagad ra man ka sir oy, dili man ni kwarta, kinta man ni kutob. Mahalilang gid ka ng kalaki nimo. Unsay lalaki sir? Babae man ko. Pagkita sa client customer dito ay samok sa mo ka diri. Ferrari? Yes sir, parehara gyud sa Ferrari. Bet nimo? Di ka mo lakaw ron, ako yung mo lakaw. Davao? Ay, ka-basic ra na sir. 5 minutes ra gikan diri. Kadugayan ba? Bukong ka ng sakyanan nimo, mura pug mudagan. Ay sir, ang tinuod ani sir, nasa kumpanya. Lagi-lagi nasa kumpanyang tinoda na. Kita sa customer dito. Pasagad naman ka sir, naman sa wala ang manubila ni, wala man sa tuo. Bahala ka di, ayun ko kasabot nimo. Mulakaw mo gulay pananghid, mangita kog lain de. Pero sa baka ko kapalit bagong sakyanan ani no kay murag karaan naman sakyanan ako dugay-dugay na pud ba. Sir, may buntag. Uy, may buntag sad. Unsa may ato? Eh sir, gusto kag bagong sakyanan? Aw, kinsa ba goy dili gusto na nga nangandoy mapugo ana? Ay sir, ilis din na nimong sakyanan no kay karaan na. Gusto gani ko mo palit pero wala ko'y kwarta. Ay sir, pagkakataon na yun nimo ni nga makabag-o kag sakyanan. Unsa pa nga sakyanan? Ay, kani sir, kani akong gigunitan. Mura man nagdulaan. Ay yes sir, ligon ni nga sakyanan. Pero murag dulaan. Ay sir, tinuod yun ni, dili ka mahayan. Dili makakatuan kay mura ra man nag-styrofoam. Ay oh sir, oy, air condition ni, tanang bangko, nakapum. Dili lang sa ko kay mangita pa ko kwarta ba. Ay, utangon ni mo sir? Dili man pwede. Dili lang sa kay kuno kay wa ko'y kwarta, wa pa ko'y kabayad. Ah, di yun ka magmahay ani sa syudad, magbaha-baha yun ang imong uyab. Pasagad ra man kag litok. Ay, dili na po sir, oy, grabe po nang mubalitok. Di magsilbi ni. Dili sa koy, ibaligyan sa lain. Ano sa pa ka ta makasakyanan ani lang no? Gani no nya. Papitos pa man, pamatay kwarta ani, hulat-hulat man tas panahon. Kay ang plano nako kanang dako ba niya magamit na to sa negosyo. Unsay color imong ganahan? Ganahan kay kog pula. Pula jud ako Pula? ganahan. Oh. O pareha data eh. Oh. Kay ang pula man god nagpamatuod og simbolo sa maghari nga gugma. Gani no. Kaya Yeah. di ba? Ang color sa atong kasing-kasing og dugo, ang may patigbabaw sa ato ang mga lawas ng pagbati, color pula jud ba yan? Nya unsa nga sakyanan imong ganahan? Ganahan jud ko. Bisan unsa basta kay ihatag basta color pula. Abuton man tanan, musig maabot ra di ay. Una akong gusto jud nga makuan kay first time ba? Ay, kung nalay kwarta matik na. Excuse me sir, mayong buntag, basin gusto mong sakyanan. Lalab. Sakyanan daw oh, color pula. Baligya na ma'am, murag idulaan man na. Ay, sorry lang gid kay sir ha, kay picture naman yun akong gidala. Ang tinuod ani, lagid sa kumpanya. Pula pa jud oh. Nice kay bag porma oh. Grabe pang rich kid yun kay ba? Pila po'y price ana? Prince Price, ay sige sir, di lang sa ako kay mapamagoy pagpaniud to na ko niya. Di pa po kumukaon na ng Prince Price good. Ay, lagi kang tubag. Ay basi di siya kabalog in English. Kanang but pasabot ako ba? Pila may kuan na presyo? Ay sir, busog palagi kay ko sir. Unya, di po kumukaog repulyo. Murag nagyoy mali ani ba? Murag di man kayo siya kadungog. Yan eh. Kanang kuan lang ba? Pila ang presyo ana kanang kuan ba? Kantidad. Tanglad na. Samot yun ang tanglad sir, kay allergic ko na, baho pa lang anawa na, mangatol na ko. Yun. Saba daw, masid nga siya yung words nga kanang masabtan niya ba? Unsa pa may words ana? Pila ang presyo ana og among paliton? Pansit Canton? Ay, dili ang jud sir, kay busog pa yung kay ko, pero paborito kay nako na. Duula daw bi ko daw istorya niya. Ipaduol sa iyang dalungan. Sige na. Pilay presyo ana, kung nami kwarta among paliton. Ay, grabe pud kadamoy. Dili ba ko buugon? Problema gid ni ba? Iduol pa jud daw imong ngabil sa iyang kuan dalungan. Iduol-duol gamay ba? Kay murag di man siya kadungog. Sige, try. Kadungog ka dili. Ay, dili manggod ni pautang. Cash manggod ni. Alam, murag di pa gyud ta kasakyanan ron, murag di pa tamang panahon. Yes, inyong paliton? Nah, paliton na noon nga magay mi kabalog pila na. Pag makabalo mi sa presyo ana Adam, amo ayun ang paliton dayon kay mao na mong pangandoy nga sakyanan ba color pula. Sir,
Kuha na ninyo sir. Barato ra kay ni ba? Basin maunhan mo ba? Unsaon kay pagpalit nga wa man ay presyo. Pangita sa lang sa tuglain. Balik na lang sunod og makadungog na ka kay amuan ang paliton. Ah, bahala mo di sir oy. Kapoy kay suroy. Inyo rang utangon.